Atong hinumduman nga ang sanktuaryo dinhi sa kalibutan, ang kaluwasan gihimo sa nagkalain-lain nga paghalad. Sa diha nga ang makasasala magadala sa iyang mananap, ang saserdote magakuha sa dugo niini ug ibutang sa sungay sa halaran. Ang Biblia nagatawag ni ining buhata og pagtabon. Basaha ang Levitico 4:25 ug 26 alang sa dugang katin-awan. Ug ang pagtabon nagalangkob sa halad sa tawo ug ang paggamit sa saserdote niini. Mao usab ang plano sa kaluwasan, nagalakip dili lamang sa kamatayon ni Kristo, kundi lakip na niini ang iyang pagministeryo ingon nga labawong saserdote. Aron magamit ang kaayuhan sa iyang pag-antos, si Kristo human mabanhaw sa mga patay, alang sa pagpamatarong kanato, misulod siya sa langit ingon nga atong labawong saserdote. Basaha ang Roma 4:25, Hebrehanon 9:12 alang sa dugang nga pagtuon. Unsa man ang gihisgutan ni Pablo sa diha nga siya misulti sa Hebrehanon 7:12 nga kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan. Apil ba niini ang napulo ka sugo nga gialisdan? Ang tubag